Ang suba nga nahimong paglaom. Sa usa ka maanyag ug malipayong barangay sa proper Langkangan, ilado ang mga tawo dinhi tungod sa ilang pagtinabangay. Simple ug malinawon ang ilang kinabuhi. Ug bisan dili sila mga adunahan, puno man hinuon sa kalipay ang matag panimalay. Apaan niabot ang usa ka hapon nga nakapausab sa naandan nilang adlaw-adlaw nga kinabuhi. Panahon kini sa grabing kainit sa panahon. Ang silaw sa adlaw murag mutusok sa panit, ug ang hangin init kaayo. Kalit lang napalong ang mga suga, ug dungan niini ang pagkawala sa kuryente. "Walay kuryente na pud!" singgit ni Aling Marta samtang nagpaypay gamit ang daan nga dyaryo. "Ug init pa kaayo karon." Pipila ka gutlo ang nilabay. Namatikdan sa mga tawo nga dili lang kuryente ang nawala. Ang tubig gikan sa gripo mihunong na usab sa pag-agas. "Ay, wala na mo gawas nga tubig!" singgit ni Carding gikan sa iyang kusina. "Mura man tingali og tungod kini sa kawala sa kuryente, dili na makadagan ang mga makina sa supply sa tubig." Tungod ni ini, nagsugod o magkagubot ang mga tawo. Ang mga tangke sa tubig halos wala na'y sulod. Ang mga hugaw nga sinina nga kinahanglan labhan, ang mga pagkaon nga kinahanglang lutuon, ug ang uban pang importanteng panginahanglan, muraman o namiligro. Ang mga bata giuhaw na, ug ang mga tigulang nabalaka kung unsaon nila paghuman ang ilang mga buluhaton. Pero taliwala sa kagubot, adunay usa ka tigulang nga lalaki nga biduol kanila. Si Lolo Tasyo nga nagpuyo dinhi sukad pa sa iyang pagkabata. "Anak, ayaw mo og kabalaka?" ingon niya samtang nagpahiyo. "Dili ba ana araman ang suba sunod sa atong barangay?" Sa maong higayon, nakaamgo ang mga tawo sa gisulti ni Lolo Tasyo. Ang suba nga ilang naandan nga makita anaa ra gihapon. Limpyo ug tin-aw ang tubig nga nagaagas gikan sa bukid. Diha-diha dayon mikaylap ang maong balita. Ang mga tawo mikuha og mga timba, palanggana ug uban pang sudlanan, ug dungan silang miadto sa suba. Sa pagsalop sa adlaw, nibalik na usab ang kuryente, ug ang tubig nagsugod na usab og agas sa mga gripo. Apan dili makalimtan sa mga tawo ang maong adlaw. Nakatun sila nga bisan unsay mahitabo, ang kinaiyahan anaa kanunay aron mutabang kanila.
Basta, atimanon, ug tahuron nila kini. Sukad ni adto, nahimo silang mas mabinantayon ug mapasalamaton sa mga bahandi sa kinaiyahan nga ilang natagamtaman. Sa agos ng ilog, puso'y naglalakbay. Sa bawat patak lungkot ay nahuhugasan. Bituin sa gabi, gabay ng pangarap, tinig ng pag-ibig, dumadaloy sa hangin. Himig ng tubig, awit ng kalinaw, bulong ng pag-ibig, yakap ng ilaw, daloy ng damdamin, di mapipigil, pag-ibig at pag-asa, habang buhay aawitin. Alon ng dagat, kwento ng pag-asa, lambing ng ulan, haplos ng ginhawa, sugat ang puso'y muling bumabalik sa daloy ng tubig, natutong magmahal muli. Himig ng tubig, awit ng kalinaw, bulong ng pag-ibig, yakap ng ilaw, daloy ng damdamin, di mapipigil, pag-ibig at pag-asa, habang buhay aawitin. Sa bawat patak, alaala'y lumilinis. Sa himig ng tubig, sugat ay gagaling. Buhay na walang hanggan, sumasabay sa daloy, awit ng kalayaan, dumadaloy. Dumadaloy.